Tirada, Brad, mayong udto, mayong adlaw, kung asa man ka, pagamping, nakoy pangutana. Kabugatan ba ka sa imong sarili? Na ba kay gibati nga kabugaton sa imong panglawas o sa imong hunahuna? Dali ang kayong solusyon na. Stillness lang na siya. Isa mo ng stillness? Bakal? Dili. Stillness. Silent. Imong nahuna. Ikalma niyo na siya. Kaya nga naman, may kasabihan. Calmness is the greatest power. Sa mga tinood, ang pagkalma mo na pinaka-powerful na abilidad sa tao. Iman ina. Wala ang pinaka-powerful.